Ayo. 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 Ay, wala po ning bataan eh. Wala po ning manggalgal sa akong anak. Ay na, Gigi, te. Oh, sino? Na, Gigi. Oh, naani rin, ano man? Maligon ta mig-ulan ba? Ha? Maligon ta mig-ulan. Maligo mo ulan? Maligon ta mig-ulan. Oh, lata ko ah, lata ko. Lat ko, masulod ka tiya gamay. Karon kang bataa ka. Ikaw gigagalagan sa kong anak ha. Ito yung hunong ng ulan ron. Panahon na para tudluan ang leksyon. Panahon na para tudluan ang leksyon. Ginagawa mo. Nalang ang anak ay. Anak amin mo. Ulit dito ulit. Ay ka pila-pila akong anak. Ito sa inyo kaligo ko. Ulit. Ulit ito ulit. Bulok, basa naman po ka bulok. Nakain ko uya sa mga buo eh. May gani, dili ang arinola may gibukbo. Dagan-dagan taon oh.